Good morning guys. Sadto ko nagdungag og kamote. Kaya lami ika og kamote na pa may kamote diri sa tong salin sa mong gibinignit. Ang gidungag. Aguban kay gi sana nang gipang bok-bok mo nang nainga nagporma ng uban kay ang gipangkuhaan. Pero lami pa siya guys. Lami siya guys kay tamis sa mga anday taninjo. Kamote. Dakos garden kay nahalinan kog isa ka kilong palidya kay di amin palit dari silingan nabo. Hala na naligsik man. Diyan nagsugod na kog butang datong na ang gi kuan bitaw gapon guys nga giante tong pangpagwapa. Nagsugod na ko guys kaning bugas din hada ni arang dako ajid ni duha to sila. Diyan nag-apply ko gabi na murag ning kuan na siya. Ning di na kadyo dagkagahang bagas. Diyan first nahang gamit guys gabi ating observer atong nang kuan ba. Siganahan mo order guys ing nara ko. Kita mo atong naay tag-ija sa salon sagna mo to diyang gamit lami ka diyang naong, ha? Nay talig si Koy. Uli. Uli baka giubo ba ka pagdali? Ala rang daghana na dag bungag palidya di ha. Nay daghang gipangkuhaan na ni Kuya og silupin kay ag-uban gipangputos pud sa gagmay. So aran daghana bunga kanus ka sa Kuya mag-harvest daan ni aran daghana na magbunga. Sila na nay day guys, Domingo pa tumuuli. Kami radari gihapon. Sa mo to gapon nagbinignit mi. Na nalami nagang naong di nakadyo item. Na. Papagali pila ka kuan guys, pila ka adlaw. Muduha ka adlaw pa ko gamit taron kay gabi pa man ko nagsugod. Aw gapon jud pag kuan, pag open na ning sabon ko ditso. Diya mo ni jahang resulta pagkagabi pud sabon. Ag sabon guys ibabad ko no siya og 3 minutes inja. Aswasa na nimo unja ibutang to nimong sunscreen ja mo ni epekto kani jud siyang napungot sa kudani ja karing dari mo siguro to nga bugas kay rang dagka unja nagbutang ko gabi kay pagmata na ingani na gamay nagang bugas sa naol kaadyo na guys dagka na siya kaadyo kay sabay ganahan mo palit kay bawal man ro magkarne na. Bawal ro magkarni kay buwan Semana Santa puasa. Aran daghana dai di ma buwan di ma asa isa-isa. Nangita ko glubi kay magkuan mo kuno sa Kuya mag-utan og nangka. Dapo dia. Kita na katong ilag na banggas abuhan. Asa may lubing. Ay, salamat kay gibugto din Kuya kay kalingaw gid ko ka bitik dani. Dapay beteng guys salin ga sa gisa kang Kuya gahapon siguro to. Wa pa mapunitan tong nainitan kay imnanan ko giuhaw ko. Arang inita man gud ari. Ja tanawan jud palija guys arang daghana jud ka jud dagkag ipangtangdangan nagsilupin ni Kuya kay ano man pay magamit sa uban. Na tanawan ninyo guys. Na kita mo danang nang gibitay. Siya na ulang gibitay. Agaray. Tapos ubos. Wala ko ning abot sa bus guys. Dara ko babaw kay kapoy ko arang inita. Na, nagkaan na. Katong kamisteri na noro. Di man dahil lalim ning mamaligjag ingani guys. Kay uban mo balibad. Jag uban dugay pud kaadyo. Jag mo balibad rabad di ay. Di lalim dahil mamangag ingani. Pero malingaw mo pagka. Ug suroy-suroy. Na daghan na kadugdag to Aray. Ari sa ako guys kay mag-inam kog buteng. Gibubuan niya basa man. Arang daghan magdagko ya malagi kwa aya. Asa man Suroy na pud. Bye. Mahal mo kurus ubay handos ya. Nansa naman yung pipino. Adiba na magadi magko. Makalingaw sa ubos. Makalingaw sa dito sa ubos kalingaw na dagko. Parang di batal. Ilok. Nay, nagalan mo nagkaarang ang babit. Nagana tinagko.
New member sa family house. Daghamay na itak sa ang vlog. Naitak man. Daghamay na ingon nga. Full oh. Mi aoy sinaol dako. Naningan sa ang vlog. Naningan sa ang Nakadungit vlog. na. Yun nga. Full sa imong vlog. Sige na mga palidahan. Ano man ang kukuan man iya gi isa na. Wa man ang gipabitay. Nawang man yang lingaw man nga ni. Kamu ko na kamu ko na. Ano man daan mo viewer? Pa, nibungag kapadas pa? Ha? Nibungag kapadas? Sabi, bungag kapadas pa. Makalipay mo din. Tingnan mo doon. Tingnan na aha man. Tapos ubos. Baka may See you were made to be mine. Nahinog, Beng? Lah, kita ko na bitik. Beng, nahinog. Kabangaan ba? Ay, dako malagi batas ang ero. Unsa? Ang ero. Sa atik ko. Iro og imo, di ba kakadakop? Ito no. Ako muna ako nagpangan diha, Scarlett. Jojo malo na iskas. Scarlett bitaw na yan oh. Iskas. Yeah, Scarlett oh. New member of the family. Og mag-uyab-uyab ni latoson. Ako mo latos nimo. New member of the family is Bingbing. Hawaro. Hawa niya mangis-ngis pero kagumot. Lar nagdagko ay nagidabos. Grabe so very Di ara. Awa. Gigil man ko na maibot mong gani. How the Scarlett pagkagwapa. Magkanaw na ho. Na. Rupit padakop. Tamadya na. Ngin kag kisa purun jabag. Pikhan ka na ron. Kan pa jud. Bad ka na kaya yan. Kan pa jud nimo. Hindi kaya yan maganda. Maganda. Hilaw pa dyan. Mayog madajon, mayog dili. Isa ba roy? Oh, grabing laaja. Niabot ka bing arang laaja man bing. Gala-gala sa. Gala-gala si mong lisik. Ano na ba kuya si Kaman? Tanaw lang kami itong grabay bunga. Napod, di mito napod. Mura pag... Ngano, sige kami ito sinjo. Sana all. Kasi mo? Ako ganyan magkakanta na. Uyab-uyab gali ka bing. Pikhan li ka na ho. Dari na nis bing-bing po des among guys kay idang mama Tomas Manila. Dari na nis among ako na makatagsundo des eskwela. Del Monte laman was Alicia. Bantay! Ese! Puasa. Lubat tagang cellphone. Damay giuds. Well, brato, of course. Gwapag kaliwat. Naog iring. O, diha. Naog kag iring gibidli. Sa kasagbatang beng. Halag malbiri, daghanag bunga. Ni ay si dalok. Mao.
Wala, ragana dyan basta kuha naman guning puungan. Basta puungan dyan siya guys. Daghay mo bunga na. Bunga na. Ano siya bunga. Tapod.